Ubay-ubay nga bahin sa kadagatan sa Dumaguete City ang adunay buhi nga mga coral reef. Matud sa kahugpungan sa Marine Biology sa Silliman University nga apektado ang mga coral sa multi-million Smart City project sa Dakbayan. Ani ang detalye? Gipamatud-an sa hugpong sa mga marine biologists sa Silliman University nga buhi ang coral sa ilawom sa kadagatan sa Dumaguete City, Negros Oriental. Sa underwater survey sa grupong Steward atong Hulyo 17, makita ang katahom sa mga coral reefs nga gipuy-an sa nagkadaiyang matang sa mga isda. Suma pa nila ang video nakuha 35 metros gikan sa baybayon sa Barangay Look ug Barangay Piapi sa Dumaguete City. Ang survey gipahigayon human niingon si Dumaguete City Mayor Felipe Antonio Remolyo nga patay na ang mga coral reefs sa Tambakan Unya ug Yuta alang sa 174-hectare proposed reclamation project. So as people who work in the marine sciences, we decided to double check if they're still there, if they're still alive. The total number of hectares for the corals in Dumaguete is around 60, based on, I think 60 hectares based on the statement that stewards released, but the affected area will be around 36.2. Ang mga misupak sa proyekto mi-insister nga maapektuhan ang mga marine protected areas sa Barangay Piapi, Look, Magnao ug Banilad. Sa talaan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR, matag usa ka kilometro kwadrado sa mga corals, ang mga mananagat mag-harvest sa dili moubos sa 15 metriko tonelada nga isda kada tuig. So ma-disturb ng atong marine habitat, ang atong mga corals dinha sa kadagatan. Asa naman niya managat ang mga marginal fisher folk nga maugyoy gikuhaan sa ilang panginabuhian matag adlaw. Nabalaka ang BFAR nga gawas nga mawad-an sa panginabuhian ang mga mangingisda, posible sab nga mumahal ang isda gumikan sa kanihit kung ugaling mahinayon ang gilaraw sa syudad nga man-made island. Ang multi-billion project gisupak sa nakadaiyang hugpong sa mga environmentalists. Bisan ang mga kaparian supak sab sa maong proyekto. Pasalig ni Mayor Remolyo, I made sure nga dili maapektuhan ang fisher folks, even the corals kung naa pa may habilin. dugang sa mayor kung dunay maguba nga coral reefs, ayuhon kini ug adunay himuong replika sa mga matambakan nga corals. Nico Sereno, Balitang Bisdak.